Ay, asa makagikan, anak? Tayo, di ba ni Manaw? Mao na lang sunay pa nga imo ang gipalit. Sir, napakay kwarta diha? Masaan man nimo? Nanapo kay package mo abot no? Dili, oy, ipalit lang na kung konsumo diri sa balay ba? Naapa man siguro tay bugas diha. Napa man hinoon? Oh, nganong mga yaman ka? Wala naman tayo sudaan. So, sudan lang ang wala. At bakit kay kong kwarta kay mapalit kong sudaan? Ayaw naka-problema, anak. Ako na'y bahala. Ang maayo, asa naman be kay magluto ko? Iyot lang, mangisartis ako. Na, kanus apa mada makakaon na ane? Ulat lang, kay mo sa ko ilaboy to. Oh, Pagunsa man ka dito. mangitag sudan. Aw lakaw na. Okay, mabalik ra ko dayon. Ma, ako tong sundan. Oh, nga naman. Murag si may duda o ka papa ma. Aw lakaw. Uy, pre, pa-condition man lagi. Manabong ka sa Maragosan? Lami unta mo ato pre pero kulang man sa budget. Ah, unsa man na, oy. Tuga-tuga magbuhig manok niya. Dili man day isabong. Lagi pre, apiki lang jud sa kwarta. Maayo ana, pre. Ako na lang ang paliton, kay ako na lang ang manabong. Tanaw wala gin si papa. Ang gawas ang kwarta basta sabong na. Dili ko pre, kasayang ani baligya. Sige na, pre. Sabay magyapon ta manabong. Di lagi ko pre. Pre, una-una pagpalit na ko ana, makakwarta ka. Din sabay pa ta manabong, pwede pa ka makadaog. Saman. Maayo jud mo bulatin. Bitaw de pre no, pila mo piplit nimo ani? Murag madali jud ang manok ni boy. 3,000, pre. 3,000. Ayon lang pre oy. Pila man na imong gusto? Duga ang ipod na pre, mura magpiso imong paliton. 5,000, pre. Uka na pre, pwede na na. Dagan jud ay ni kwarta si papa. Okay, amin na ng manok. Bayad nimo pre. Unya na lang, inigbalik na ko. Yan lang pod na ko nihatag pre, inigbalik nimo. Ang damay sigurista pug kada. Ay, pre, pwede ko mangayo og ganas. Pagkuha lang pre. Ayay, ganas ang sundan. Sir, nanasod na no, luto ah. Ganas na po. Hindi lang sagod, kay nag-budget na. Healthy lifestyle man po ni. Ay nako. Taas na kay kong duguan eh. Kasi kaon na ning galay. Ay, nako, ay na, sige reklamo. Basta lutuan na ha. Paingon ni boy to ko. Ako lang daw dala sa bayad sa manok. Sigurado ka? Lagi pa, sigurado kayo. Amo ba? Daraw, dalag tarong ang manok ha? Okay pa. A few moments later. Boy, darang kwarta. Bayad daw ni sa manok. Pila man na? 5,000 daw ni boy. Ah okay, narong man ako. Okay boy, salamat. Ma! Ma! Oh, unsa man? Dara sa bawa ning manok. Oy, asa makagikan, anak? Ay nasigig bangutan na, ihawa na eh. Oh, bebe. Ibuk ata aning manuka ay. O sayon, asa man ang manok? Dara dire sa gawas pa. Oh, ano mo ka nag-ingon? Murag lamang yung kayo ko, ani. Nausa! Tayo, di ba ni Manaw? Guys, ang kasuko nila, igupas aning sabaw. Manok man lagi ni sinabaw. Mao na lang sanoy pa nga imo ang gipalit. Nausa man ni, oy! Bawi